Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang mga tinun-an nakalimot sa pagdalagpaan. Apan dito'y usa ka buok pan sa sakayan. Unya miingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo og ni Herodes, og nag-ingnanay sila. Gisulti niya kini kay wala man kitay paan. Nahibalo si Jesus kung unsa ilang gipanagsultihan, busa gipangutana niya sila. Ngano naghisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagkadalagpaan? Wala ba gihapon kamo makasabot? Bugo na bagayod kamo kaayo. May mga mata man unta kamo, dili man kamo makakita. May mga dunggan man unta kamo, di man mo makadungog. Wala ba kamo mahinumdom sa akong pagbikas-bikas sa 5 kapaan, alang sa 5,000 ka mga tao? Pila kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Mitubag sila, napulog duha. O sa akong pagbikas-bikas sa 7 kapaan alang sa 4,000 ka mga tao, pila man kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Mitubag sila, 7. Ug wala pa bagihapon kamo makasabot. Miingon si Jesus kanila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Congressman Eddie, Mayor Poreza, Vice Mayor Tricia, mga Kapitan Randy, mga sakop sa silingan porsyon nga nanimba karon sa atong duha ka importanteng kasaulugan karon, primero 99th birthday, no, og wa ko masayo 99th birthday ni Tio Kiking ni Daddy. So happy birthday gihapon ato sa hatagan sa masipang pakpak. Happy birthday in heaven. Unya happy founding anniversary po sa atong barangay sa Del Carmen Oeste, 57 foundation anniversary. Mabuhi ang Del Carmen Oeste. Pakpakan po nato atong barangay. Tuloy misa nato sa atong kapilyarong simanaha, no? Kay karon ni 21 po Thanksgiving sa 65th birthday sa atong mahal nga Iko Eddie. Unya karong Sabado, regular mass. Gamay nga pamalanong sa ebanghelyo karon kay sakto na ipamahaw. Ingon ang Ginoong Hesukristo, bugo na bagihapon kamo, wa bagihapon kamo makasabot, naman ta mo'y mata, ngano di mo mo kadungog, naman ta mo'y ngano di mo mo kakita, naman ta mo'y dunggan, ngano di man mo makadungog. Ang konteksto ani is paghimo ni Hesus sa milagro katong gipikas-pikas gipadaghan niya ang panog isda. Mora bagdakurat jud pag-azo ang mga Hudiyo. Kay for the Jewish people, it was a spectacular thing. Ano bang, hingabo 5 ka pan og 2 ka isda nakapakaog 5,000. Kanya, mao to ilahang pagbati. Yung sa kisa man ni tawhana. Pero wa man sila magkontento sa milagro. Gusto pa sila nga magsige si Jesus og himo og mga milagro aron kanunay silang makakita, aron kanunay po sila mutuo. Motuingon si Jesus sa ebanghelyo karon og mga bugo na ba dyan mo kasabot sa pagbikas-bikas og pan. Kay mao mo tong ibang sumpay man ni ebanghelyo karon sa ebanghelyo kagahapon. Kay ingon naman po ang mga tao gahapon sa ebanghelyo, tagay mig timailhan nga ikaw gipadaha sa Ginoo. Mahimo ra kung taghimoon sa Ginoo nga mukalit siya tumbling o namudong sa langit. Kay Ginoo mahimo gud ni ang tanan. Wal kabantay mo sa ebanghelyo gahapon ingon ang Ginoo, no. Wa jamoy ilhanan nga ang ipakita. Kay baho naman daan ang Ginoong Hesukristo nga kini mga tawhana bisan pagunsaon o gamag milagro di jud nimo tuo naho. So applying that context sa atong kinabuhi, maaari kita mamalando mga igsuon sa gitawag og unsa man ang papel sa faith diha sa atong kinabuhi ug unsa man pod ang gitawag og ka-epektibo or efficacy sa atong magigipangayo sa Ginoo. Ug maminaw ta sa ebanghelyo karon nga sumpay kagahapon,
Ang ato nga gipangayo sa Ginoo mahatag lang ni kung kita di jud magduha-duha ka siya makahatag. Mao gyud ay primero. Ikaduha, di gyud mahimo nga mangayo ka sa Ginoo og supak sa iyahang kabubuton og supak sa kinaiyahan o dagan kinang gitawag og dynamics sa kinabuhi. Example aron masabtan ko. Di man mahimo nga bisag inunsa pa nimog ampo nga mahimo kang Miss Universe. Bisag inunsa pa nimog nobena nga mahimo kang Miss Earth. Nga pislat ka kaazog ilong. Unya di ka katubag og pangutana, di jud na mahimo. Di mahimo. Di mahimo nga mahimo kang top notcher sa bar or sa board exam. Unya wa ka mo eskwela. Di mahimo. Kay ang ato nga kinabuhi o pagpangayo sa Ginoo, it must be done in the context of faith and in the context sa atong mga paningkamot. Mga kining ebanghelyo karon nagpahinumdom nato nga kini magong pagtuo usahay mo na atong bantayan kay nabito mga tao nga mag-careful po ta niini kay may tao sayo. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo kay God is good all the time. Kay nakapasar akong anak sa board. Nagimong giingnan, ag inahan pod sa isang anak wa kapasar og board. Magsige Mari, praise the Lord, God is good. God is good all the time. So namo Mari kay nakapasar ang anak og board. O sige mong giingnan imong kumari nga nahagbong og board ag isang anak. Mo sa man to imong kumare mo yan di lagi God is good ag aho kay wa man kapasar ag aho. Daghang mga tao nga insensitive baya iyan ang butanga. Kay ang buti pasabot ko daning faith sa Bible is not so much the granting of our longings, of our wishes, but mo nang gayog faith is exercised in season and out of season. In good times and in bad. Kay for so many situations atong kinabuhi, we always equate faith with the realization of what we are asking from the Lord. But actually, faith is more than that. Of course, appeal na sa faith, but faith is more than that. Usahay di na makita ang dimension sa faith nga kanang makadawat ka sa mga butang nga wa nimo mahaangkon. It is also a part of our life of faith. Dili lang nga gihatag sa Ginoo ang imong gipangayo kana pong kalig-on nga wa nimo maangkon ag unsay mga gidamgo nimo sa kinabuhi, still you cling to hope that God has a better time or God has an appointed time nga yang ihatag nako. It's still part of our life of faith. Kada ba miyon ka og pakyas ko aning dapita og wa mi magkadayon sa hong trato makauyab palagi kog tiguang nga kaduay na. Apil na sa imong pagtuo. O wa ta magkadayon basi makakita pa kog labaw kabuutan nimo. Maunay pagtuo usay di masabtan magud sa mga tao. Pragod ngayon kita ta magbantay ta usahay kami. Sos buutan na jud mi oy kami taga pinangga jud mi taga Bohol sa Ginoo kay wa mi bagjuha. At tungod na sa kalig-on sa pagtuo sa mga bulanon sa Ginoo mo nga kami wa may bagjuha ang bagjo tuara sa Samar tuara sa Sikihor mura pag saman at taga Samar o taga Sikihor o taga Batanes kay kanunay bagjuhon wa po sila pagtuo. It's not that. O to sa una pag mao mo kanunay madunggot ang daghang bagjo unsa giiway lagi buhol na sus paglinog kakita man poy nga igo wa na po ta makayog pinangga tas Ginoo nabungkag mo pag ato mga simbahan. Ito pagpagong linog, ito gitiksan ko to amigo ng pastor na sa iglesia. Brad, mauna na, bungkag na Ginoo niya mga simbahan, kay sige mong simbag Diyos, sige mong simba, o kaya supak lagi ko sa nakunos Biblia, nga di mo simba o mga ginama sa bato, kahoy o pintura. Nalagot po ko kaso kay lupig yun itong panahon na kay bungkag ko po itong mga simbahan, maribuhok, loon, yan na, bungkag. Di ako na mong gitiksan o Brad, ingon na ba si Bishop Mirosog, anak, may magmisa sa imong simbahan, kaya dyan mo may kamisahan, o anak, dyan mo bawas o please.
So ang atong kinabuhi sa pagtuo, dili lang depende sa unsay tangible signs. Mao man din nahitabo sa ebanghelyo karon. Yun ang mga tao, pagama og milagro kay urang tuo mi. Yung ginawa mo makasabot gihapon, gapikas-pikas, I already multiplied bread, still you do not put faith in me. So sa atong kinabuhi po, di po ta magadepende usahay og tangible signs. Kung natin bang gipangayo sa Ginoo niya wa pa mahatag karon, ayaw na hunahuna nga wa nasuko ba Ginoo or wa niya ihatag nimo kay na ay mga butang nga wa nimo makomply. God is not like that. He knows how to plan for our lives. And ang iyang mga plano mas labaw pa kaysa atong mga laraw sa kinabuhi. So kumusta man atong kinabuhi sa pagtuo? Hinaot nga atong kinabuhi sa pagtuo, mulig-on pa nga dili lang unta ma-equate nato sa pagpangayo o pagdawat sa mga butang nga gusto nato angkonon. Kundi ang labing dakong bahin sa pagtuo kanang malig-on ta bisan sa mga butang nga wa nato maangkon. Kaya after all, siya lang ang hingpit natong kasandigan sa kinabuhi. Amen. Tawito na awit sa paghal.